60 radio stations nationwide. 1,000 plus news anchors, commentators, and DJs nationwide. 5,000 plus reporters and correspondents nationwide. RMN, Radyo Mo Nationwide. Ang totoong nationwide news network sa Pilipinas. Sa Dipolo DXDR 981. Tatak RMN. Radyo Mo Nationwide. Maayong udto mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan nga suki sa tulumanon ni Veritas, kagiulukan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Lain nga edisyon sa tulumanon ni Veritas, Hulyo 24, 2011. Sa miaging Domingo, wala ta maka-programa og live tungod kay tuwata sa takbayan sa Dumaguete. Mao na nga nagpa-replay ra ta dinhino sa atong tulumanon o sa ka English version nga programa. Tulumanon nga base dito sa atong mga igsuon sa buhat sa pagpanalipod sa pagtuo ang Catholic Answers sa Amerika. Wa ko ka tagad ka pahibalo sa agmiaki pag yung Domingo tungod kay wa ta magtahom nga niadto kadlawan sa miaking Domingo niadto atas takbayan sa Dumaguete. Kanya atong pahibalo pag-una ninyo karon nga doon natay unahon nga pagtuki sa atong tulumanon mahitungod ni atong pangutana gawa na matubag sa usa sa atong mga listener di naghisguta sa kanang nabang sugo may labot na sa pagpahulay o igpapahulay. By the way mga igala, malimot niya ako karon adunay pagahimoon nga dakong rally sa Kiusko na to diri sa takbayan sa Dipolog sa ka-anti-RHP rally. Gituyo kini tungod kay ugma mauna ang isona sa atong mahal na Pangulo Noynoy Aquino sa atong pagpasibaw usab pagpabati sa atong hugtanon kusganon nga pagsupak sa gustong ipasar nga balaod nga para kanatong mga matuuhong Katoliko usa ka dili maayo o makatarunganon nga panukala o gustong ipasar nga balaod nga para kanato balaod nga nagsupak sa balaod sa Dios, balaod natura o balaod natural. Kanabang i-apil ng kontrasepsyon diya sa pagplano sa pamilya. Ato naman yung gituki din nga never in history nga sa Kristiyano nga prinsipyo gi-allow na gitugot ng paggamit og contraception diya sa pagplano sa pamilya. Di ato ning kung atong baliko atong kaso nga gihimo ni Onan nga atong babasa sa Biblia sa Genesis 38:8 ngadto sa 10 nga ang Dios supak gayud ni anang pagplano sa pamilya nga mogamit ni anang contraception. Historically mga amigo mga igala kung apikhan ang magtiayon niya sa pagbuhi og mga anak kay giskalisod
Ang atong nakita diya sa kasaysayan ng pamaaging Kristiyano mao kanang gituwag natog chastity o kanang gituwag natog abstinence. Puasa ba sa sexual nga gusto sa magtiayon. Mao rin na ang bugtong paagi no sa pagkontrol nato no mosabot man ng Ginoo nga dili sa ta og anak kana sa makatarunganon nga hinungdan tungod sa kawadon, pero sa pamaagi ra gyud nga kanang gituwag nato abstinence o puasa mga higala. Wala ginang contraception. Niya itong 1930 giusab ni sa mga igsoon natong protestante, gitawag nato kanang mga Anglicans. Ito laging 1930 nga tungod sa social pressure na gitugot nila ang contraception o giawat po ni, gisundog po ni sa uban natong mga igsuon nga dili katoliko no mga protestante nga okay na ang contraception subali ilang giusob. Og sa ilang pag-usob murag makaagni usab og boto no og pag-aprobar sa pipila o daghanang mga tao nga murag ilang gi-rationalize nga mura na hinuon og ang simbahang katoliko mao na hinuoy gituhuan noon nga nasayop kuno. Pero niadto pa man mga higala, igo lang ginipinsahan sa simbahang katoliko ang unsa may kagustuhan sa Dios sa Biblia nga gipadayon niya hangtod karon gipadayon gyud og atong pahimug-atan pag-ayon ng mga higala nga dili kana kabubuton sa mga pari lang no o mga obispo. Ngano kaya nga atong mga pari o mga obispo no mga higala tao ra pud na sila. O unsay common nga pagpati o mahimong gusto sa tao, mahimong sila anaa pod ni ana. Atong ginaganing gibalik-balik o kabubuton lang sa tao o kabubuton lang sa pagkatawhanon sa pari o mga obispo o sa atong Santo Papa ang pagdagan sa simbahang katoliko tingali ang atong simbahang katoliko ni sanong na pod dugay ra tingali kay dugay naman ang katoliko. Kung ni sanong ang mga protestante ni sanong na pod unta ang simbahang katoliko. Pero tungod kay dunay divine intervention, ang Espiritu Santo dili buot nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo makahimo og lagda o makahimo ga pagtulunan bang opisyal nga tipas na no sa kamatuoran. Di mo sugot ang Ginoo na mo na nga hangtod karon ng simbahan dili gayod maka-approve, maka-allow, makatugot niya ng klasiha no sa baruganan ng usbon ba o unsay naanda ng pagtulunan. Sabi na sa iyang mga dogma. O kana lang na issue mangyapon aron kanang pag-ordinar og mga babae diya sa ministeryo. Gi-apil lang kuno mga babae nga mapari pod. Niadto pa man wa gyud na gitugot tungod kay mo naman ay nabatasan, mo naman ay tradisyon gayud sa simbahan ni Kristo nga mga laki ra gyud ang pwedeng maordinahan sa pagkapari, pagkaministro. So kung ato nang usbon, ato na nang kabubuton, dili na lang ta magampo ni anang gitudlo sa Ginoo kanato nga Lord's Prayer nga amahan namo anak ka sa langit pagdaygon imong ngalan, matuman ang imong pagbuot. Nawa God's will dili atong will. Mga higala, no? Sige tang litukan ang Lord's Prayer pero atong supakon ang God's will. Maingon na lang ta, our will be done, dili your will be done, Lord, di ba? Usbon lang nato na. Muna nga pahinumdum nato alang sa mga kontra sa simbahang katoliko ni anang puntuha. Kung nagtuo ta nga kabubuton respari ng pagsupak sa RH bill ng contraception mga higala, ako moingon nasayop mo ana no nasayop ta kung mo netong una-una. Kay kanang Genesis 38:8 nga to sa Jes dili man gama sa mga pari ng hitabo diha nga giklaro diha sa Dios nga supak siya niya ng contraception.
Kung atong gamito ng pamaagi nga gitudlo simbahan sa pagplano sa pamilya, kung apikhan ng magtaayon gani, no, mga igala nga dili sa og anak, kana ramang kuan puasa o abstinensya. Unsang tasihan na murag duha man na kaklase siguro. Mora na no, makat-on patas pagpugong, dili ra nga titira pa sa agad, di ba? Dili kay na. Kay kanagong pamagis contraception tira pasagad man na kay total dili bitaw maburos. Safe ta nini hala tira ta. Wala na mura po gibabagan na kanang gitawag natog responsibilidad kay mo man na balaod natura nga kung mag love making na ang magtiayon. Na gyud ay posibilidad nga magkaanak. So tungod sa kadlok nimo niya na kay agis kawadon imong ginahon na nga makaipsot parang dili problema ang pamilya, anang himuon nila ng contraception. Muna nga ang kinabuhi mababagan tungod ni ana, no, mainang nalipay ang magtiayon kay dili maproblema. Pero ang karapatan, ang saan nang gitawag naton, ang karapatan sa Pinisaya, katungod sa usak ka kinabuhing bag-o na unta, gipapakan. Nang gitawag na to anti-life. Moingon sila kana kunong kuan, kana bang family planning, natural family planning, pagpugong man kuno gihapon na. Ako'y nahibalag na anak nga kuan, no, tugutis ako sa paghisgot sa og labas ni ini pagsubli mga igala kay naay dakong rally karon. Nya ugma pod buksan na pod og balik og tuki kanang RH bill sa Kongreso isip padayon. Kadaghan man to napakyas kay agi sa hugtanon kayong babag nato, no, sa atong mga congressman pod nga wala mo supak sa baruganan simbahan. Munang naglisod gyud og pasar. Yang karon buksan na pug balik na pud ugma man kuno na hinaot nga kining atong tingog karon og kining tingog sa rally nya akong nibaw-an di lang diri sa Dipolog na pagpabati gyud nato nga supak gyud ani ana, pero gikasubo nato nga daghan man pud taong pabora na kay ubay-ubay naman gud pong relihiyon nga nisanong sa Anglican Church niadtong gihimo nila sa 1930 nga okay na ang contraception. Pero warn lang na kulang ipahibalo ninyo no mga igala nga bantay ta kay nadya sa itong parte des Biblia, nalimot ko katong gisigutan diya nga dili gusto ang Ginoo niya ng pabago-bago og turo na usbon-usbon ba ng pagtulunan ba? Niya bantay ta kay kanilaging atong baruganan sa Katoliko usahay ay di kay usahay lang mao gini sige gini na akong madungog. Ngamo na may himuon noong sayop sa uban. Ilang irrationalize manong ilaa. O di man ta matingala na kay dias Biblia ato mang mabasa nga dunay mga tao gayud mabutang panahon nga ang puti himong itom ug ang itom himong puti, no? Ato lang nang gi-paraphrase. Buti pasabot jud takdo nga pagkasaysay sa Biblia nga buti pasabot ba nga ang maayo himuong insakto unya ang insakto pod himuong dili mao ang balihon ba yan ay tinuhuan ron nga kana noong natural family planning kanang pag-abstinence nato usas paagi nga pagkontrol nato sa tong gidaghanon kung dili manggali ta andam nga magdaghan pa sa tong pamilya. Kanara man gyud taong natural family planning nya na ay tinuhuan nga ila na mahinoong immoral man kuno na kay ngano man kunong magpugong-pugong ang magtiayon kung ganahan sila. Mga igala kung basahon nato sa Biblia kapila man litukan ni San Pablo ng pulong pagpugong, paagi sa pagpanton, paagi sa pagdisiplina natong mga Kristiyanos. Ako naghangyo kaninyo kamo kung nagbasa mo sa Biblia. Basahan ninyong Biblia og iphan ninyo kapila hisguti ni San Pablo ng pulong pagpugong kung dili pa na biblikal. Ang Tinoo daghan man gyud tang pugngan ay kining ko natong pagkatawhanon
Kinahanglan yun ni magiyahan kay pataka lag sa bisag kining atong pagbati usahay sa gugma, pataka lag pitik, di ba? Bisag kuha na, kasal na, minyo na, pataka lang yapog pitik, di ba? O di ka kapugong ana, di makasala man yung ka, di ba? Mga igala, wag kidagang nga biktima na to ana. Di ba? Klaro lang. Kaya ka na pong love making na to das magtiayon, niliputaw na halos na lang yun, dili lang ipunta magpugong. Nga maura ba yun na, ano, kung tanaw na to, mo ba ni hinungdan no mga igala nga, ang ubang mga protestante po nga nakaton, katubang nag-studio gos kasaysayan, nibalik las katoliko sa hinungdan tungod kay kining katoliko nga baruganan sa pagtuo, mo gini ang original nga kanang kutluon gali niya ng kanang tinuhuan pod nga dating daan na moingon sila nga balik ka mo sa dating daan. Pasabot katong karaang alagianan nga mo gyud toy subay gyud sa katawhan sa Dios. Kay karon kung panahon na modernismo, daghan namang gipang-usab-usab. Hinoon, kung atong lantaw ng kausaban kay basig moingon sila hato na lang ning i-appeal pod ha, madala na pod ning igpapahulay ani. Kay kining kung maghisgot po tag kausaban ko, dili pod noon tanang kausaban sa hiyop na lang yun. Parehas aning gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Kausaban na, pero kinahanglang tun-an na to nganong naingon ana. Parehas ragon na, ngano man pong niadto kanang pamayad-bayad sa sala, pinaagi man gyud to og kanang mag-ihaw ta og hayop parang pamayad-bayad sa tong sala. Pero pag abot sa bag-ong testamento, dili na kay kadtong kamatayon ni Kristo mao na to'y ihaw nga para sa kabayranan sa itong mga kasalanan. Kanya, para sa anak pong kanang kuan, tuli o circumcision niadto sa daang testamento, kinahanglan gyud ka magpatuli kung magpasakop ka sa katawhan sa Dios, di ba? Haging hirian sa Dios no sa daang testamento. Pero pag abot sa bag-ong tugon, dili na nang kuan kanang tuli for health reason na lang na. Pero ang entrance nato sa katawhan ni Kristo, katawhan sa Dios sa bagong testamento, mao nang bunyag. Di ba? Mga igala, ya kana pong igpapahulay mo po na nahitabo. Ya mo ni atong ipadayon na karon no mga higala. Kaya na may nangutanan na to nga diya sa Biblia, Brad, unsa mga adlaw ang unang adlaw sa trabaho. Kay sa miagi kong sibya na to ato manggipalutaw nga kanang pagpili unsang adlaw ta musugod og trabaho, dili na siya gipix, giklaro dias na pulo ka sugo nga kana yung unang adlaw semana, no? Mo ginay unang adlaw sa pagtrabaho nga mo ginay instruction sa Ginoo. Di ako sa Biblia, unsa mang unang adlaw sa pagtrabaho. Magisgot og kalendaryo. Well, kung atong basahon ng Biblia, kung magisgot og kalendaryo, wa magitay lalis. No, mayingon ka nga, uning kag unang adlaw sa semana. Unsa man? Mayingon ka, kana yung Domingo. Hangtod karon bisig kining kalendaryo nga akong atubang ron sa Pikas Lawak, ang unang adlaw sa semana mao ginang Domingo. Mao na nga kung musugod kag trabaho sa Domingo, ang imong ikapito mao gid ang Sabado. Pero ang sa balaod gud sa napulo ka sugo, wala man maghisgot nga ang unang adlaw sa pagtrabaho kanang unang adlaw sa semana. Wala gisgutis na pulo kasugo. Basahara ko na inyong napulo kasugo das Bibliano, mga igsuon, particularmente sa atong mga higala, mga amigo, mga hinigugmang Adventist, ug sa uban pa nga nagbantay sa adlaw Sabado hangtod karon. Basahan ninyo ng napulo kasugo. Kung gisgutan ba diha nga ang unang adlaw sa pagtrabaho kanang unang adlaw sa semana. Wala mga higala, no? Pero dili ko supak nga ang unang adlaw sa semana mao kanang Domingo. Pero kung maghisgot ta sa sugo, wala maghisgot diya sa sugo, no? Diya sa napulo ka sugo, nga ang unang adlaw semana, mao ginay kinahanglang diha ta musugod og trabaho. Di ba? So, para nako mga gala,
kanang pagpili unsang adlaw kamo sugod og trabaho, apil na siya sa balaod seremonyal. Nganong moingon ta nga apil na sa balaod seremonyal tungod kay wa na giapil sa napulo ka sugo. Ya ngano man lagi Brad nga des Biblia mabasa man nato musugod sila og trabaho kana amang unang adlaw simana nga maong Domingo mo nang mutakdo ikapito maong Sabado. Well, kay sa ako nang giingon, bisan asa na atong pilion. Sa una, musugod gyud sila og kanang ilang ibasi diha gyud kalendaryo nga tungod kay unang adlaw simana maong Domingo, mao na nga diha ta musugod og ihap Domingo, Lunes, mao nang mutakdo nga ikapito Sabado. Okay, dias na pulo ka sugo, giingnon lagi nga unom ka adlaw trabaho ka ikapito pa hulay. Di ba? Wa man tay lalis ana. So, sakto tong igpapahulay sa daang testamento. Kay musugod man tagtrabaho og Domingo mo nang mutakdo ikapito mao na igpapahulay. Pero ang balaod biya timan ana to ha. Ang balaod naghisgot gaingon ra nga unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Nganong Sabado ang igpapahulay sa daang testamento tungod kay ang unang adlaw sa pagtrabaho nila basahon na to ang Biblia kanamang unang adlaw simanang Domingo mo nang mutakdo nga ang Sabado mo igpapahulay. I hope nga nagklaro sa mga naminaw, no? Ako ting atong medyo maisugo na tong pagpaagis pag-istorya, emphasis lang eh. Pero wa ta masuko sa atong mga higala. Emphasis lang ni nako. Kaya usahay kana bang matagaan na itong kinabuhi ba ang atong ang pagpadayag ipaagi na to og forceful nga pagkaistorya para mapahimug-atan matagaan na itong kinabuhi. Pero wala na magpasabot nga nasuko ta sa atong mga igsuon nga mga Adventista. Wala, no? In fact, mga higala na to, no? Ang atong mga amigo ganing bag-o lang na programa, Adventista man to sila, no? Mga higala man ako to sila, no? Wala mi mag-away, no? Maayo among kabubuton. Pero kung magpadayag na ta sa itong pagtuo sahil duha ka paagi manggot na ay forceful, pagpadayag na apoy kinang hinay lang, ana, no? I hope nga nasabtan ko ninyo. So, mga higala, akong klaro no, katong nagpadala og pangutana nako nga wa nako matubag dayon tungod kay nakabsa na tas oras katong ato gining gisgutan. Unsa mang adlaw sa Biblia ang unang adlaw sa pagtrabaho? Wala nga atong nabasa diha tungod kay kasagaran na mabasa na to sa Biblia labi na kuan ang testamento bisan pagkalis bagong testamento. Wala gina mausab nga ang unang adlaw sa semana bisag hangtod karon gani unang adlaw semana Domingo. Pero kung maghisgot ta og igpapahulay, wala na siya gibasi nga kinahanglan musugod jud kag unang adlaw sa semana pagtrabaho kay wala man na hisgutis na pulo kasugo. Balikon ko, ang giingon ra lagis na pulo kasugo, unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. So wala hisguti unsang adlaw jud ka musugod og trabaho. Na karon nganong Sabado man ang papahulay ni adto sa una. Tungod kay ang unang adlaw sa pagtrabaho nila nga ilang gipili mao man ang unang adlaw semana, Domingo. Mao nang mutakdo ikapito Sabado igpapahulay. I hope nga naklaro. Kay kung gibutang pa lang unta dias na pulo kasugo, ang adlaw diin kinahanglan diha gyud ka mo sugod og trabaho sa ato pa apil sa divine law ang pagpili unsang adlaw gyud ka mosugod og trabaho. Ato pananglitan gibutang nga kanang unang adlaw semana gyud kinahanglan mosugod tag trabaho. Ato pa divine law kay napulo ka sugo man. Sa ato pa dili na to pwede usbon ang first day of work. Tungod kay naaman nalatid man nga kinahanglan ang unang adlaw sa pagtrabaho kana ra yung unang adlaw semana nga maong Domingo. Sa ato pa dili na to pwedeng usbon na nga musugod og trabaho Lunes, Martes, Miyerkules and so on, no, mga higala. So dili pwede usbon. Pero nagkataon nga bisag basahon nimo diha duha ka paghanay dias na pulo ka sugo kana sa Deuteronomio ba og sa Exodo, wa gitay mabasa nga giapil sa napulo ka sugo ang unang adlaw diin ta mosugod og trabaho nga kana gyung unang adlaw semana. So akong usbon ha giingon dias na pulo ka sugo
unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay. Kanara, sa ato pa kay wa man hisguti diya na pulo ka sugo. Ang unang adlaw sa pagtrabaho nga kinanglan kanara yung Domingo, unang adlaw simana sa ato pa nahiapil na sa balaod seremonyal ang pagpili unsang adlaw ta mosugod og trabaho. Sa ato ka ay apil man sa balaod seremonyal, sa ato pa pwede na siyang usbon. Labi na nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo adunay katungod sa pagdili og pagtugot. Sama na mabasa Mateo 18:18. Ako hapit ko ma-Adventist sa una tungod lagi kay mabasa na nga sa Biblia ang ipapahulay sa badog yun. Hapit ko masabadista sa una. Pero kung imong tan-aw ng history gyud sa Christianity mga higala, nahitabo gyud ang kausaban. Ang Kristiyano mismo mga sumusunod mismo ni Kristo mao gyud klaro yung nag-usab ana. Unya, mayon ta nga balido ba ng pag-usab sa mga Kristiyano ana? Balido. Pero kanang contraception wala ginausbas mga Kristiyano. Kung gidili nasda ang testamento hangtod karon hangtod ni adto unang siglo ikaduha wa ginausba. Giusab lang na sa mga Anglican niadtong 1930. Pero ang Kristiyano wa ginausba sa unang siglo ikaduha kanang pagsupak anang kontrasepsyon sa pagplano sa pamilya. Pero kanang igpapahulay tan-awa ra gud ninyo mga higala kung mugtuon tag history. Okay, kung kanang Sabado still binding gyapon ang adlaw igsilimba sa mga Kristiyano, ang pangutanan nako sa atong mga higalang Adventist nganong nakigdebate man San Pablo, kapila man siya nakigdebate sa mga kanang mga Hudeo sa adlaw igpapahulay. Ay ibalo mo ta ng debating mainiton man na. Kung magsimba galita, inanglan huli. O balaano na to na. Nga maayo atong relasyon, di ta magdebate. Pero nga naman, nga sa igpapahulay nga Sabado, nga namang nakigdebate man sige sa Pablo ana. Kaya lagi sila parehas laging baruganan sa daang tinuhuan. Unya, kung tanaw na to diya sa Bagong Testamento, unsa na ang adlaw diyang espesyal sa mga Kristiyanos, kana yung Domingo, wa lang hinganlig igpapahulay. Kaya sa akong research sa history ana, sa Didache, wala na nila tawag igpapahulay. Pero kung but na hanaw, nagpapahulay rin hapon, pero ang ilang term gigamit ana is Adlaw's Ginoo, Lord's Day. Mao kanang mabasa na to sa Pinadayag 1:10. Kaya mayon diya sa linatin nga Biblia, akong nabasa, giingon dito, giingon ni San Juan nga, "Yo fui en el espíritu en el día del domingo." Kaya dito sa Lydiard translation sa in English nga Biblia, giingon, "I was worshiping in the day of rest." Mao ra ganang bersikulohang mabasa nako bang kanabang mabasa nga kanang Domingo pahulay. Muna sa Pinadayag 1:10 kung mugamit kag lain-laing hubad sa Biblia. Pero ang term gigamit sa mga Kristiyanos ana sa 1st century, 2nd century, even 3rd century gigamit nilang word Adlaw's Ginoo. Pagpalahi pod sa mga Hudeo nga padayon sa adlaw igpapahulay nga Sabado na still gitawag-tawag nila nag-igpapahulay o Sabat. Pero ang mga Kristiyanos, to distinguish, pagpalahi sa mga Kristiyanos, although pahulay gihapon ang Domingo, kay naa naman siya ang magsimba, rest day man na siya, pero wala lang nila gihinganli o igpapahulay, pero gitawag nilang Adlaw's Ginoo. Kaya ganang adlaw god, pag sa pagkabanhaw sa Ginoo, mao gid po ng adlaw ang mupakita siya, di ba katong nabanhaw siya mga higala, tanawa ra gus Biblia, nganong di man yun itunong nga kanang tungod kay ang espesyal nga adlaw nako Sabado ra man yun, di yun pwede mabalhin mo nang magpakita kus adlaw Sabado. Pero kung tanahon na to sa Biblia, di biya Sabado, Domingo biya gyud. Katong nabanhaw siya, di ba magpakita siya sa mga tinun-an, ha? Usually adlaw Domingo. Muna nga magkatigom po dayon ang tinud. Anay pong tigom po sa mga Kristiyanos, mga apostoles, Domingo po. Tanawa ra gud sa Biblia. Kay katong tigom sa mga Hudyo diin katong mga apostol sama ni Kristo pananglit, for example mo magwali siya sa adlaw Sabado.
dili man na prueba pod nga sabadista na si Kristo. Kay bisan lagi sa ako nang gibalik-balik nga argumento, ang misa karon sa simbahang Katoliko mahimo mang taga-adlaw. Pero ang espesyal ang Domingo. Na karon kung magmisa ang pari sa adlaw Sabado, di man ta moingon nga ang pari sabadista dayon. Like manner pod si Kristo kung magwali siya sa adlaw Sabado, di po rin nato ingnon nga sabadista na si Kristo, di ba? Gani pamatuod ni ana kung atong tan-awon sa Biblia, wa gid nagtudlo si Kristo di ana. O ibutang ta lang katong adlaw Sabado nga nagwali siya. Naa ba tay mabasa nga si Kristo nanudlo atong higayuna nga Sabado gihapon ang adlaw igsilimba o espesyal nga adlaw alang sa mga Kristiyanos? Wala, kani nangasuko mga itong mga nakadungog niya sa iyang wali dito sulod. Hulog manggalyon ta sa pangpang. Niya katong naghulog niya, gusto mahulog niya sa pangpang mga sabadista man to kay ang ilang igpapahulay still katong mangyapong Sabado. Now, kung si San Pablo pod mo sulod siya sa adlaw Sabado sa sinagoga alang sa pagwali, pagkabig sa mga matuhuon dito kay wa pa sila makabig. Niya po tayo mabasa nga si San Pablo kanunay gihapong nanudlo nga ang igpapahulay adlaw espesyal nga adlaw kana gihapong Sabado. Lahi sa atong mga amigo ron kasubo ko pasahiluwa lang gyud ko pero mo man ni tinuod kinahanglan masayod gyud ta no. Ato lang hinumduman nga ang kamatuoran usahay sakit sab, di ba? Muna gitawag sa ining lisog, the truth hurts, no? Ang kamatuoran sakit sad, no? Kaya wa man gyud mabasa, no? Ako, mo-text mo na ako kamong naminaron nga mga Adventist. Unsang bersikulo sa Biblia nga si San Pablo o si Kristo sa ilang pagwali sa adlaw Sabado igpapahulay sa mga Hudyo nga nagwali sila nga ang igpapahulay kana gyapon nga espesyal nga adlaw. Kana gihapong adlaw. Ang mabasa lang nato nga nanudlo si Kristo. Unsa pa nagwali ba dia? Then si Pablo pod mao pod wali then nakigdebate kinay makigdebate niya. Pero never gyud nga si makabasa ka sa Biblia nga sila nanudlo nga mao paghapon ni ang atong bantayan nga adlaw. Basa ka ra gud ang Biblia ang igala? Wala, kay dili man prueba nga kumo gawali sa adlaw Sabado sabadista na. Kay ang atong pari lagi ron magmisa man pug Sabado, di man ta makaingon nga sabadista. Kung imong ayuhon jud gunahuna, ang espesyal yung adlaw sa mga Kristiyanos bisan tan-awon nimo sa Bagong Testamento, Domingo naman gyud. Ano man, kanang nagkatigom ang mga tinun-an ni Kristo sa dihang nabanaw si Kristo Domingo. Usually gyud kasagaran. Kay katong tigom sa mga Hudiyo nga matunog og Sabado nga mosulod po si Kristo o si San Pablo, dili man to tigom sa mga Kristiyanos, tigom tos daang tinuhuan, diin mosulod po sila apil kay daghan mang tao. Alang-alang matukar dito walay tao. Wa man tuyo nila nga og asang mga tao dapit magkatigom at tuta parang kabigo na to sila. Dili kay sama sa atong mga igsung Adventist ron nga sige nagbalik-balik diri sa kahanginan o sa unsa mga tulumanon nila, sige gyud balik-balik anang adlaw ipapahulay. Nga ala Sabado gihapon. Pero kung tan-aw na to sa Biblia, mao ba na tinudloan ni Kristo? Og mga apostol nga kanang balik-baliko na nga kinahanglan kining adlaw Sabado kini gihapon. Na karon kung nagbasa ta sa Biblia, we're ignoring. Gi-ignore nato ang nahitabo sa Biblia, sa Bagong Testamento o giunsa na sa mga Kristiyano ng adlaw Sabado. Karon nganong nausob man na beritas ang pangutana na abay gahom ang mga tinun-an, ang mga Kristiyanos na alagi katungod. Kana dayang Mateo 18:18, ang inyong idili diri siyuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot usab. Usa ra gyud dili pwede mausob sa simbahan o sa mga ministro. Kana ra yung divine law. Kana napulo kasugo. Di na pwede mausob. Pero the rest, pwede na usbon. Tungod kay pwede, gitaga-agahom ang simbahan sa pag-usob. Lakip na ang paghimog balaod. Para sa nang, vow of celibacy. Ganang dili magminyo ang ministro. Sa una, optional ra na. Kay naman na, dili man na siya divine law. Naman na siya. Balaod na siya sa disiplina. Dili po na siya doktrina. Na siya kanang balaod sa pagdisiplina.
Nya wala man na napis na pulo kasugo, so pwede nang usbon. Sa una, mao tong dunay apostol nga minyo. Dunay mga pare pod sa mga first century, second century na Santo Papa galing mga minyo, mga pare. Kay ang ilang baw of syllabus sa unang dili magminyo ang ministro, optional man. Pwede minyo, pwede po dili. Pero tungod kay naay gahom ang simbahan ana sa paghimog mga lagda, mao nang pag-abot sa higayon, gihimo ginang lagda nga ang buot magpare kinahanglan single na lang gyud. Ya ang kuan pod kanang kung gusto ka minyo, minyo ka dili lang ka dire. Kay gi-espesyal na to ning atong bukasyon sa pagkaministro nga atong giawat Dios Kristong dili minyo asa si San Pablo. Ya may yung pangutana diha ron nga asa man tag katungod ana veritas nga pwede ta makahimo anang balaod nga wala pa na sa una. Ay kanang Mateo 18:18 ang inyong idili diri siyuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot usab. Kay kun ang simbahan, kun ang mga kadagkuan sa simbahan dili pwede makahimog balaod, naon sa man ditong gilitok ni Kristo, dili lang nato i-apel sa tong pagtuon, dili lang nato tuhuan katong iyang giingon didto sa mga tinunan nga ang inyong idili diri siyuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Sa muna nga, kanang pagtulunan sa ato mga higalang Adventist, suguban pa, daghan pong mutuo nila tungod kay mabasa mas Biblia. Pero ang kamatuuran nag-ingon nga kanang Sabado ngadtos pagka-Domingo na siya kuan sanksyon sa langit. Nya ang nag-usab ana mga Kristiyanos mismo. First century, second century, naklaro na kay na dapit dia, third, fourth. Kay kung gipadayo ng adlong Sabado sa mga Kristiyanos, mga higala, siguro kining inyong nakita aron sa Katoliko Sabado pod. Kay wa may laing simbahan nga nadugtong gyud pagbalik panahon sa mga apostol kini ramang simbahang Katoliko. Kay ang ubang tinuhuan lahi man na ay 1844, na ay 1870, na ay 1914. Maura man ang mga tuiga nagsugod sila, wala na sila kalabutan sa simbahan gud ni Kristo nga nitumaw ni adtong unang siglo nga nagpadayon sa ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima hangtod karong tuiga no mga higala. Only the Catholic Church can trace her origin from the time of the apostles. Kana giuyuna na sa atong mga igsuong Iglesia ni Kristo na ako'y clipping sana, na ako'y ebidensya nga mga Iglesia ni Kristo dili sila supak kuno nga ang simbahang Katoliko lamang ang makasubay sa iyang kagikan nga maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostol. Sila dili sila kasubay. Kay para gud nila ang simbahan ni Kristo kuno niadtong unang siglo natalikod, ito pa nawala na ang pagkatinuod mo nang gibangon kuno pinaagi sa usa ka anghel kuno, Felix Manalo niya sa Mormons po si Joseph Smith. Ang uban po pagkadaya na ang sa saksi ni Uba, Charles Taze Russell. Pero kana ang ilang sinugdanan dili nimo masumpay sa mga apostol, whereas ang Katoliko masumpay gyud. Unya dili mahitabo nga mutuota ni anang doktrina sa uban nga nawala ang unang iglesia ni Kristo. Kaya nga naman gisaaran ni Kristo nga magpadayon kini kay bisan hanggang haan sa impyerno dili makadaog kaniya. Kung napukan tong daang gingharian ni David, naitagna diha nga pabangonon to pag-usab nga ang Diyos mismo ay mangunay in the person of Christ. Nas Daniel 2:44, ang Diyos sa langit magatukod og usa ka gingharian nga dili na gyud malumpag, dili maagaw. Na diri nas kalibutan mahitabo ang katumanan niya na katong pagtukod ni Kristo, katong pag-ingon niya ni Pedro ba, Pedro si ipabaw ng niining patutukuron ko ang akong gingharian o iglesia. Bisan gani ang ganghaan sa kamatayon dili makabuntog kaniya, di ba? Mutakdo sa Daniel 2:44. Ang Diyos sa langit magtukod og sa gingharian nga di na gyud malumpag ug mao ni karon. Simbahan nga padayon siya nga wa gyud malumpag sukad niya tong unang siglo, daghan na ni siyang mga kaaway, daghan nang nag-atake niya hangtod karon giatake pero wa gyud mo lupog. Daghan ng mga gobyerno nga
nangawala na gali. Tung uban, na mga bag-o na po ron. Nagtabag atake ani, nahugno na lang imperyo sa Roma mo gihangad sa unang banggitan kayong tumagisgot og kanang bang gahom. Nahugno na lang imperyo sa Roma ang simbahan nga padayon gihapon. Maing matikdan biya, lahi biya ang imperyo sa Roma, lahi po itong simbahan sa Roma ha. E usahay ilang iminggol ba ang simbahan sa Roma niadto og ang imperyo kuan ko no usara dili na mao. Naalay panahon diin ang imperyo og ang simbahan medyo na unite tungod atong emperador nga si Constantino nga nakonberter sa pagka-Kristiyanos. Muna nga tungod kay na unite, siyempre na ay mga kalapasan po sa mga hari o mga Romanhon, mo nang maduhigan po ang simbahan, mo nang dili kay siya limpyo. Hinon, nana man yun na kay diri bitaw sa Biblia, ang gingharian ni Kristo. Gihulagway man niya nga na isagbot na apoy trigo. Ito pa na ay maayo, na buutan sab. O na ay mga sagbot o mga daotan sab. Una kay kining mga makonverter, na ampay makonverter nga kuan ay na bago sila. Pero dili man pud ingon ka makanunayon, magpakasala ra man pud tong uban mo nang naay mga sagbot. Pero ayagon ra tatanan ni Kristo, maabot rang panahon nga iya ra ning limpyuhan mo bitan na adlaw sa paghukom. Pero dili na to himuon ba nga og unsa tong mga maot nga nahitabo sa history sa simbahan atong i-generalize nga wa gyud ayo ang simbahan. Kaya ang uban nilang atake sa simbahang Katoliko kana ang mga abuso. No, kana mga abuso di man ta mo dipinsa na kinaamag yun na abuso nga gihimo sa tong mga kaparian o sa history na ana, pero ang pagtulunan lahi na. Ang simbahan nagpadayon tungod kay ang Espiritu Santo naa niya naggiya kaniya nga di siya makatudlog mga pagtulunan nga maka-impyerno na to. Kung maimpyerno man ta mga Katoliko tungod kay wa na to tumana nga to mga pagtulunan. Na ako isaksi niyo ba nga na istorya ni ingon siyang dili kuno sa Katoliko kay ang giingon sa Biblia kuno sigpit nga dalan lisod. Iyang buti pasabot nga ang pagkakatoliko kuno sayon kay wa kuno'y daghang gibawal, okay lang. Kaya ako siyang giingnan sulay kuno kuan basa ng mga barugan ng Katoliko. Og tan-awa daw ng mga Katoliko kung nakasunod ba sila nang makaingong kagsayon ng pagkakatoliko. Samaan ng kontrasepsyon kanang pagplano sa pamilya nga gidili ng kontrasepsyon. Daghan mang Katoliko, daghan ba pong Katolikong nagsunod ana? Wala. Kanang pagtulunan sa Katoliko nga gidili ng paghubog-hubog. Kanya gisunod na sa mga Katoliko. Pagkadagang Katolikong palahubog, kidaghan mo po kayong Katoliko. Wala katong saksi niyo ba nga akong naistorya, kumuingong ka nga sayon ng pagkatoliko para nako sayon kung Katoliko lang kasngalan. Kaya di man kaingnos pare nga ikaw palahubog ka di nakakatoliko. Maninan ang pare. Katoliko na gihapon ka, pero ang pangutana, kuan ba ka? Kanang mahayo ba kang pagkakatoliko? Katoliko ba gyud ka nga according gyud sa gitudlo sa mga pagtulon ang Katoliko? Ano makaingong ko nga kanang uban mo ingon sila nga sayon ang pagkakatoliko nya ang giingon sa Biblia sigpit para nako takdo sa giingon ni Kristo. Kung giingon siya nga sigpit ang gingharian ni Kristo, gingharian sa Dios diri syuta, mao na ang simbahang Katoliko natakdo gyud. Kay kanang contraception gidili na. Niya daghan ng Katolikong nisupak ana bitaw ilang gamiton des debate kanang sa RH bill. Anong dili man ta mo sugot anang contraception nga sa Espanya gali, Italia, lugar ginis mga Katoliko gitugot man lagi na. Sa Amerika, ubang lugar niya nung kita raman diri sa kuan, Pilipinas og ang Vatican may dili mo apil ana. Ay natural kay lahi man ang mga estado ng Italia, ang Espanya, ang Vatican lahi pod, pero ang Vatican kasanglit usara ang pangulo dia maestado man o masimbahan niya kay priority man sa simbahan gyud ang balaod sa Dios mo nang dili gina pwede ng kanang divorce kanang contraception
mao na. Kabubuton sa tao. So bisan pas lugar sa mga daghang Katoliko, ang Espanya, ang Italia, dili na to himong argumento na kay sila ni sanong sila sa gusto sa kalibutan. Pero ang pagtulunan simbahan, klaro kayong gadili ana. O tanawa dito sa Espanya o sa Italia, ang simbahan ba ditong Katoliko opisyal na nudlo ba ang kontrasepsyon nga maayo na. Kaya manggalipari magtudlo ana, ila-ila ra ng pagbuot. Ila-ila ra ng personal baruganan. Pero ang baruganan yung opisyal Katoliko, supak gina ng kontrasepsyon. O kanan, divorce, sa pana, kanang, sa pana, nanapoy laay rapulun, kanang parehas o kuwan. Lalaki sa lalaki, pwede ko na kaslon. Nanaunsa naman ni, daghan na kayong pang-usbon ba? Pero ang simbahang Katoliko, di yun musugot, ana. Dili, tungod sa pagbulutan sa mga pagkatawhanon sa mga pari o bispo o unsa pa na diya kay kana sila mga tao posible ra po na silang mag-usub-usub o bitaw na atong nasuta ron ay mga pari ron dili po parehas og personal views, di ba? Pero bisan pag lain-lain ng baruganan sa mga pari personally, pero ang opisyal nga pagtulon ang Katoliko wa gyud na mausub, di ba? O kanang humanity lang ni Pope Paul VI ba? Kanang giklaro yun kanang paggamit og contraception intrinsically evil gina. Ang galito pipila ka mga obispo og asa tong lugar ato nga ni kundi na ana di indas lang nirebilde sila anang kanang gihingusgan ni Pope Paul VI nga humanity. Kay muawat lagi sila na anang gusto sa ubang protestante nga okay ra lagi ng contraception. Kay sugot rang ginawa na. Pero tungod ba kay dunay mga obispo, dunay mga pare nga musanong anang contraception, giusob na dayan na sa simbahan officially? Wala uy. Ang tod karon wa ginagiusob sa simbahan nga no, dili musugot ang Dios, dili musugot ang Espiritu Santo nga kana usbon. Ng balaod natural. Yan, sa itong kaso sa igpapahulay, mo to akong challenge sa mga igsuon na itong kanabang padayon ni anang adlawng Sabado. Ako mangutana ko ninyo. Kung muuyon mo ni Veritas nga ang simbahan ni Kristo nagpadayon, mangayo ko ninyo og ebidensya. Mangayo ko ninyo og dokumento nga ang simbahan ni Kristo sa unang siglo, ikaduhang siglo asa siya o asa dapit o unsang dokumentuha mabasa na to nga Sabado gihapon ang adlawng gibantayan nga espesyal nga adlawng igsilimba. Kay kanang mabasa na to sa Bag-ong Testamento nga si Kristo nagwali sa adlawng Sabado, dili man na prueba nga sabadista siya. Ang prueba nga sabadista si Kristo kung nanudlo gihapon siya na ng adlaw nga kana gihapon ng espesyal nga adlaw alang sa pagbalaan o sa pagsimba. Kay ang pagwali lang ang pangutana nganong gawali siya ato nga dili na mao ang adlaw nga espesyal alang sa mga Kristiyanos. Simple ra ang rason. Nagwali siya tungod kay naay mga tao. Mao tong adlaw ang igkatapok sa mga tao. Oh, si San Pablo maupod. Kay kung gibalaan gihapon sa adlawng Sabado, ang adlawng kana lagi ang ipapahulay nga mao gihapon na di sali mo da adlaw das pagsimba nila na, pero ngano man lagi gitugot man San Pablo nga kung debatihon siya makigdebate po siya. Oh. Kay uya pa tong gibalaan nga ayaw di sa taan na ron ugma na kay Lunes o Domingo. Anong wala man yang giukta ba? Kay di sa taan ng debate ron kay simba ron, ha? Piras ko dana o kamo mangutana ko ron yung mga Adventist sa inyong kuwali dia madlaw masabado dia sa inyong simbahan. Gitugot ba ninyong magdebate mo dia sulod? Inyong pagsimba? O kung makigdebate manggaling mo dia ra mo anang plaza kanang dili gyud sulod sa inyong simbahan. O magsit og laing adlaw. Kay kung atong lantawon dia, kung unsang adlaw ang espesyal nga adlaw alang sa mga Kristiyanos, wa magilain ako mapasanginlan Domingo man gyud. Kay pag adlaw pagkabanhaw ni Kristo tanawa ra gud unsang adlaw siya magpakita.
Then unsa pong adlaw din sila sagarang magtigom. Di ba Domingo? Katong ilag yung tigom. Kay katong musulod sila sa adlawng sinaguga, sa adlawng ipapahulay nga Sabado, iya man tos mga Hudeo sa daang tinuhuan. Dili man to ilang kaugalingong tigom. Timan-an biya nato lahi biya ang kapunungan sa Kristiyano o ang katong kapunungan sa Hudeo sa daan nga nagpadayon. Katong musulod sila sa adlawng Sabado, iya biya tos tigom sa mga Hudeo nga katong ilang daang tinuhuan, Jewish religion. Kung pangutana karon, kanang tigom gud sa mga apostol sa dihang ila ng organisasyon. Mabasa ba ta diha? Makabasa ba ta sa diha sa Book of Romans? Kung kanang mga asoy nila ni Pablo sama sa iyang asoy sa mga taga Tesalonica, asoy niya sa mga taga Corinto, sa pana diha sa Epeso, kanang iyang mga letter diha nagnudlo ba na nga Sabado gihapon ang atong adlaw igsilimba? Wala yung mga igala. Kay kung naana na ako, mo dayon na yung kugbahin sa Adventist. No, mga igala. Kay kung kana lang ang balik-baliko na to ng mga teksto nga, nagwali sa adlong Sabado, si Kristo, o si Kuan po, si Kuan, si Pablo, dili lagi na prueba nga mauna na igpapahulay. Kay kanang pari lagi, karon kay na may misa taga-adlaw, labi na sa mga katedral, mga dagkong simbahan, di man ta makaingon nga, Sabadista na ang pare kung magmisa siya adlong Sabado. So balikon ko mga higala, no, ang balaod wala maghiskot og piho nga kanang unang adlaw simana diha kita musugod og trabaho nga dili na pwede usbon kanang Domingo. So kay na apil man balaod seremonyal ang pagpili unsang adlaw ka musugod og trabaho sa tupa pwede nang usbon. Labi na kay gipahimug-atan sa mga Kristiyanos ang adlaw sa pagkabanaw ni Kristo. Kay ningon San Pablo, kung wa pa banhawa nga atong Ginoo kawang lang ang atong pagtuo. Mo na nga alang sa mga Kristiyanos nahimong espesyal nga adlaw ang adlaw sa pagkabanhaw, ang adlaw sa pagpakita sa Ginoo sa iyang pagkabanhaw, mga adlaw adlong Domingo. Muna ka ng pinadayag o no Diyes sa linatin nga Biblia, yupuy in el Espiritu en el Día del Domingo. Sa Lydiard translation sa in English, nadiha ako sa Espiritu sa adlong pahulay. I was worshiping in the day of rest. Tawag ay pahulay ng Domingo. Pero balikon ko mga higala, kung magbasa mo ng mga basahon sa Church Fathers, kanira bang mga basahon sa Church Fathers, mura ba ni daghang mga Protestante na convert sa pagkatoliko agi pagbasa-basa na kanang Didake, kanang basahon nila ning San Clemente sa panang mga Church Fathers. Kung naamo ang mga libro ang ilang mga testimonyo unsa ang Kristyanismo sa unang siglo, ikaduha, ikatulo. Nagalito'y mabasa diya sa Church Fathers nga ang simba sa mga Kristiyanos nagsintros liturhiya sa maanang na Eucharist and the breaking of the bread nga gitawag na tug Santos nga Misa sa itong panahon karon. Muna nga itong simbahan na ang Santos nga Misa kay mo gina ang apostolic yun nga pagsimba dili nang muragalig magkatakanta lang muras kabarit kanang murag na sa unsa nang tawag ana dili na kay ang Christian gyud nga pagsimba ang gisentro nila kanang Holy Eucharist nga gitawag na tug Santos nga Misa. So mga igala, huwa naman tayo igong panahon. I hope nga nakatampo ko ninyo sa atong pagtuon karon. So wa na to supaka ang sugo sa Ginoo, gipadayon na ang pagbaton o pagpapahulay o pagsimpa sa ikapito kaadlaw human sa unom kaadlaw ang trabaho gituma na to na sugod tag Lunes ang atong ikapito Domingo, unom kaadlaw trabaho, ikapito pahulay. Wala na to gi-istrikto nga ang unang adlaw sa pagtrabaho kana ra yung unang adlaw simana tungod kay wa na isgutis na pulo ka sugo na apil na sa balaod seremonyal ang pagpili unsang adlaw ka masugod trabaho. So kay na apil man sa balaod seremonyal ang pagpili unsang adlaw ta musugod og trabaho sa tupa pwede na mausop.
Mao nang nausob na, mao nang may kagawasan ng mga Kristiyanos nga giusob ang espesyal nga adlaw nga igsilimba nga mao nang unang adlaw sa semana nga mao nang Domingo. Mao nang musugod og trabaho sa Lunes. Nya ipatahod ra ba ang gobyerno? Niya unsa may giingon sa gobyerno basta di lang masupak sa balaod sa Dios. Lunes ang atong first day of work. So kay Lunes naman natong unang adlaw sa pagtrabaho, hinahanglan mo pahulay tag Domingo. Kay mo may kapito. Takdos na pulo kasugo. Okay, mga igalas ang lituan ng daigong panahon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary. Mga kadagkuhan sa atong simbahan na mga santo sa langit at mga anghel, ay inyo si Piata, tambong ta sa rally karon diya sa Cusco, sa kadakong anti-RHB rally. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.